ang ulod mahimong alibangba. Kung ang mga balas sa baybayo mahimong ang erlas na mataho sa kahugaw sa sala. Ako na higawas o wala kong magdaho na maluwas sa lihang isa na inya ako na himong mabungahong pangandoy ng kalag ko kaluwasan ihatag di sandili. Imposible ang pangitabo si Kristo na higog makanato bisan unsa pa ang kadautan sa krus kita iyang gihinluan. Sublio sa dihangisa na inya ako na himong mabungahon ang pangandoy ding kalag ko kaluwasan ihatag isang this is 93.5 Hope Radio Philippines, Butuan.
nauha harum mahi balu sasugo sagilu sahabit nasia mukayam salagi tinun angi sugo niya panla kau kamu isang yaw ang tulong ko karuna ko asya ito sa kalangitan naganda mo puluyan sa tanan nga balaan huwag mo balik siya dini sa kalibutan. Tampayong tao, biay-biayong satana nga katawhan ang pahiyong sa Diyos ato nga palabihon daghang kalistanan atong hingsugatan apan siya magauban ang tud sa katapusan sa kapanahunan karun mga kabaglaom sa Hope Radio Philippines Butuan, alas 6, Jess. Aduna ka ba'y problema sa imong pagtuon may tungod sa balaang kasulatan? Ikaw ba nagkinahanglan og dugang katinaawan bahin sa Biblia? Higala
Ikiling ang imong igdulumog sa paglinhog niini nga tulumanon. Bible Study on the Air. Bible Study on the Air. Usa ka oras magtudlo kanimo sa ensaktong pagtuon sa balaang kasulatan. Bible Study on the Air. Magagiya kanimo ngadto sa kantuan. Maayong gabi kanyang tanan, mahigala mga gabaglaom o happy happy Sabbath kanatong tanan sa nagkadayang mga dapit, labi na din sa ato sa Pilipinas. Malipayon nga igbabahulay sa matag-usa kanato o atong gitimbaya pod ang tanan nga mga gabaglaom karon nga nagapaminaw. But una sa tanan, atong pasalamatan ang atong Ginoo sa iyang pagiya kanato sulod gayod sa tibuok semana. Nga sulod sa unom kaadlaw gikan adtong Domingo hangtod karon, nasakop na kini sa adlaw nga igpabahulay, dalaygon kaayo ang Ginoo tungod sa iyang pag-provide kanato sa mga gikinahanglan nato. O karong gabi magkuyog na punta sulod sa usa ka oras. Palihog ko ninyo sa pag-text sa itong cell number 0963-913-8446. Ato ko'y timbaya po ang mga kandidato sa bautismo para og mga adlawa sa nagkadayang mga dapit. Sorry kaayo no sa atong igsuon labi na sa mga bautismohanan diha sa og mga bagong na bautismohan diha sa Nato Esperanza Agusan del Sur nga naghangyo sila nga karong gabi last night man dito sa ilang gihimo nga program sa pagwali, nihangyo sila nga ako ilang paspikiron karong gabi kay gusto po daw sila maka himamat kanato personal wala nga sorry gyud kaayo ninyo mga kaigsuonan dili gyud ko ninyo ma imbitar basta panahon sa gabi gikan sa Domingo hangtod sa adlawng Biyernes tungod kay doon nagitay program sa evening edition alasays hangtod sa alasyate. Mao nga makabisita tingali kami diha dili lang gyud gabi ato lang yatul og Sabado pero ato pa nang schedulon kung kanus ato pa nang i-arrange sa atong calendar kay nakakalendar na man gud ning among mga lakaw sa Hope Radio sa tibuok nga tuig. Lamang og mga adlawa unta to akita sa lingig apan the conflict tungod kay ang women's doon ay kanang program sa cluster ni ini apil ang lingig mao nga nag-giveaway kami manang di bakante ang Colorado sa ilang fellowship mao nga tuak kami ugma aban sa tong station manager atong mga staff uban diri sa Hope Radio mag kiguban ninyo diha sa Colorado mga kaigsuonan sa maonga district sa gitawag nila Jackie Chan district kay Habunga Kitsarao og Santiago mo na gitawag Jackie Chan mga kaigsuonan tulo ka lungsod ni busa kamo nga mga kaigsuonan labi na sa mga bagong na mga bautismuhan o mga bautismuhanan at tumuugma sa Colorado sakop sa maong district kay ang atong station manager willing mo bautismo ninyo o pagdala lang mo og ilisan kay magdugang ratag review para ninyo
og mga adlawa. Salamat sa inyong pagsabot mga kaigsuonan nga di kita makaanha diha sa kining nato esperansa. Mga kaigsuonan sa di pa nato karon hatagan og dako nga pagtagad ang mga text question mohangyo tas tong Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Dalaygon, makagagahom na mo nga amahan. Salamat sa tibuok simana, ikaw nagapreserbar sa among mga kinabuhi. Sa among hiniusa karong gabi, nga pagtuon sa pulong nimo, tuguti Ginoo nga masabta na mo ang mga mensahe sa kaluwasan. Panalangin ni mga kandidato sa bautismo para og mga adlawa sa nakadayang mga dapit. Nahibalo ka Ginoo sa ilang mga problema, mga hinungdan nga nung sila nagduha-duha. Ikaw Ginoo magapadala sa gahom, sa balang espiritu, aron ang ilang mga desisyon, dili mailog sa among kaaway nga mo ang yawa. Salamat sa imong pagtubag pagpasaylo ka namong tanan. Sa ngalan Jesus, Amen. Matod pa mga kapaglaom, naghantag mga text question nga wa pagid nato matiwas makigsunan og husay pero ato ningge paningkamutan nga ato ningge anam-anam mga kaigsunan. Matod pa sa atong texter kapaglaom gikan ni sa Davao de Oro. So, salamat ninyo diha sa Davao de Oro. Mangutan ako kapag laom, unsay pasabot sa kandelaryo sa pinadayag. Ang kandelaryo, kuan man na, gikan man na dito sa Old Testament, nga dito sa kanang tabernakulo, mga kaigsuonan, ang tanan mga gamit sa tabernakulo, sa kanang balaang dapit o labing balaang dapit, walay butang dito nga wala magsimbolo kang Ginoong Hesus. Kana tanan pulos nagsimbolo kaniya. Dito sa templo na ay gitawag kandelaryo. O niya, pito na siya ka mga stick, mga kaigsuonan, nga adlaw gabi wa gyud nay pagkapalong. Pasigaon gayud kana. Tungod kay nagkahulugan kana sa kahayag. Di ba sa 1 Juan, mga kaigsuonan, Kapitulo 5, si Kristo mao ang kahayag. Matod pa din hey, mga kaigsuonan, diha kang Kristo, siya ang kahayag, og wala gayod kangit-ngit diha kaniya. Daghan mga bersikulo na nagisgot nga sa pagkakahayag sa atong Ginoo. O niya, nga nung pito manggyod kabuok? Sa Biblia, doon ay mga significance kanang 7. Ang unang gilitok nga 7, diha sa creation. So mabasa na to sa Genesis 2. Og sa ikapito kaadlaw ang Diyos ni pahulay. Nga nung ikapito man, kay dili man unom, di pod walo, ikapito. So ang ikapito mga kaigsuonan, gitawag na siya og kanang perfect number. O niya, ang uban mo ingon God's number, ang ikapito. Nagkahulugan ka na o ka ng perfection. Gani ang panahon sa lunop, sa gisiradaan ang arka, pila kaadlaw ay ha ang tubig mibuhagay o mipatay sa mga taong malinapason. Pito pa kaadlaw
mga kaigsuonan ang nilabay. Unya, nag-ingon pagyod ang Genesis 7 before sa lunok, ningingon ang Dios Noe, sulod ka sa arka, ikaw og ang imong tibuok panimalay. Sa mananap nga mahinlo, kumuha ka og tinagpito kaparisan, laki og ang iyang bayi. Nganong pito man mga kaigsuonan, kay nagrepresentar sa kahinlo, di ba ang Dios hinlo, ang Dios perfect, muna ang 7 mga kaigsuonan. Sa diha nga si Kapitan na Aman, nga ang usa ka kapitan nga si Rianhon, o niya, ang nakanindot bitaw. Kaysa diha nga gibihag ang Israel, mga kaigsuonan, usa nga nabihag dito ang usa ka dalagita, nga pagabot dito na himong sulugoon sa kapitan nga si Naaman. Dayon, nakakita ang babay, nga ang iyang amo, san lahon nga si Kapitan Naaman. Siyempre, tao gani nga san lahon, may gibati, medyo irritable gyud ang kinabuhi. Kinabitawng suray sunta, murag kapoy magkaayog na ay magsurang-surang. O, mao nga, ang babae ni ingon nga, "Ma'am, kining imong bana og muadto lang gini sa amo dito sa Israel, dito sa Samaria, maayog yun ang iyang sanla, kay naay tao dito sa Dios." Bata nga gamay, nag-ministry. Ingon siya, naay tao sa Dios dito nga. May gahom, gikan sa Ginoo sa pag-ayo og sanla. Pero ang mangutana ko ninyo, gituohan ba ang sulti sa bata? Oo! Ang asawa mga kaigsuonan ni sulti pud sa iyang bana. Dong, kay sa una, wa may tambal ang sanla. Ningingon mga kaigsuonan ang babae nga ang atong katabang ba, kining atong sulugoon, nga bihag na to, na ako noy tao sa Dios dito nga, muayo daw og sanla. Walay langan-langan mga kaigsuonan ni tuo si Kapitan Naaman, nagdala og salapi, nagdalag bulawan, nagdalag mga bisti aron iyang irigalo. So tuod man iabot siya dito sa kang Kapitan Naaman. I mean, si Kapitan Naaman uban sa mga bodyguard ni abot ngadto kang Eliseo. Ningingon siya nga, "Sir, tingali kung adlaw to, adlaw mang ito, mayong buntag nimo. Di ari may karon kay may bata nga katabang namo, dalagita nga ning ingon nga, doon ako no kay gahom sa pag-ayo o balatian." Ingon si Kap Eliseo nga, "Dili man ko, wa man ko'y gahom sa pag-ayo. Sa dili ni anigyo ko kay maumay giingon sa bata." Ingon si Kapitan, giingnan ni Kapitan, si Kapitan Ama ni Eliseo nga, "Gusto kang maayo, adto ka sa suba sa Jordan. Tuslob ka o kapila, kapito kahigayon. Pagkahumanin mo tuslob, uli dahin ka sa inyong balay." Mga kaigsuonan, ningingon si Kapitan Naaman, naamay suba sa parpar, nga hilabihan ka tinaaw, hilabihan ka hindo. Nga nung di man kunin mo dito pasalumon, adto man kunin mo pasalumon sa suba sa Jordan, nga nahibalo si Kapitan Naaman, nga ang suba sa Jordan, hilabihang hugawa. Musamot ang ako. Tingali mo yung ta, ikaw pa'y naay balatian, ikaw pa'y pili agtambal. Pero ang iyang mga, kunin mong basahan bitaw ang record, ningingon ang iyang sulog kanang katabang, "Guardia, kapitan, ayaw nagreklamo. Tuslob na. O niyag di ko maayo." "Ah, sige lang. Bastilan ng mga kaigsuonan. Wai langan-langan ni adto sila dito. Ni tuslob, ang gusto na kong kuhaon din niya, unsa ang naagyod sa pito." Kinangutan naman kang anong pituman ka kandilerio, matong hisgutan ng mga 7 sa Biblia.
mga kaigsuunan, unang salom ni Kapitan, huwag iti mailhan nga naayo. Ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, huwag yun mo ingon ba nga naayo na ang diri sa kamot, naayo na ang sa bukton, naayo na ang sa abaga sa ikatulong salom. Huwag yun kaayuhan mga kaigsuunan. Unahuna siguro sa mga sulugoon tilanoog paghawas anak ikapito di gani na maayo gurumintado magina kay makaingon nga giilad nya kita ra bagi sige gholog nga pumusalom sibat na lang tandaan tingali ani tingali gmingon siya kana si Elisio bantay na sa ako basta di ko maayo pati tong katabang nato damay to iniguli pero tanawan ninyo ang milagro. Pagsalom niya mga kaigsuunan pagtunga. Ang record nagkanayon. Ang panit ni Kapitan na Aman sa magyod kakinis kahamis sa bata nga bag-o pagyod nga nahimugso. Asti na ninota. Baby face na si Kapitan na Aman. Bata ang sa daw panit sa bata nga bag-o pang natao sa kahamis. Kana pong bata nga hamis, kinaan po yung mga bata nga mapagani, matao. Mura na maghimbison. Pero siya, pwede na magyod. Mga kaigsunan. Nga nung waman maayo o kaunom, kay ang ikapito mga kaigsunan, naadiha ang kaayuhan. Okay? Mabitaw nga ingon ang Diyos, unom kaadlaw, trabaho mo, ikapito kaadlaw, pahulay mo. Mukuyog tanin niyo. Mag-ubanta sa pagsimba. No? Munang adlaw nga balaan sa Ginoo. Para kang hiuba nga imong Diyos. Unyang ikapito sa Ezekiel 20 versikulo kanang 12, ang Diyos pagyod naghatag o gihimo pagining timaan sa Ginoo sa iyang mga katawan pero matingala ka nga naman. Nga naghay mga tao nga dili ganahan magkaigsunan mo dawat og silyo sa Diyos. Ganahan magisilag silyo sa Yawa. Silyo sa Diyos di dawaton. Mao nga si Kapitan na Aman ni adto dito kang Elisio. Nga sir, salamat kayo. Huwag ka magtanaw aning akong hamis nga lawas. Pero kaya balo si Elisio nga. Wa siya gihom sa pag-ayo ang Diyos. Dawatan eh. Engo niya, surigo kaayo. Kapitan niya, dili ko mudawat ni ana. Ang Diyos mo'y nag-ayo ni mo. Di, ayaw, pasalamat na mo ni. Ayaw ko pasalamati. Kaya dili ako'y nag-ayo ni mo ang Diyos. Busa si Elisio, si Kapitan na Aman, nagsaad siya nga gikan karon. Dili na ko musimba sa akong Diyos-Diyos. Ako nang alagaron ang Diyos ni sa bata og ang Diyos sa Israelihanon og ang Diyos ni Elisio ni uli mga kaigsuunan. Pero tanawang iyang bata-bata nga si Jesse o Jesse. Ingon si Jesse, yung sabayang taon ni si Agalon nga, og di siya mudawat og kwarta, di siya mudawat og sinina, kung gidawat di ay para sa ako, ako mudawat mo ko. Eh, tanaw ha, ang istorya mudawat ko kung ako. Bahalag di unta siya, ganahan, og mo ingon di, ikaw, Jesse, ako di man ko mo ang ngayon anak, tiguwang naman ko, bata-bata pa man ka sa ako, ganahan ka kay akong dawaton. Muna sa huna-huna ni JC, huwamang yun. Ang ibuat ni JC, gukuron bitaw niyang kalisa na ibuntod atong istorya, kanon kay luwak. Pag-abot dito, nakitaan man sa gwardya nga na ay naghaguros nga murag kabayo po. Paglingin nila, uy, bata-bata na atong gatuan. Ingon dahil si Jesse nga. Kapitan, udong unsa may problema. Nahudsabang hunahuna sa akong agalon. Ya, maulawon man to, kapitan, ingon lang siya nga. Dawato na lang daw niya. Ingon si Elisio, si kapitan, o sige, may problema. At mubalik mi dito, ayaw, dili na po siya mudawat, o mubalik mo. Ang gusto niya nga, ako na lang kuhaon, o din na mamahago, ako na lay dawat, ako na lay hatag niya.
Kay maura gyapon kung mabalik mo di gyapon tumudawat kay ingon anak ang akong amo. Alarga man kaigsunan. Abot ni Jesse, gitaguan niya dito sa likod, nangutana si Eliseo. Jesse, dis amang kagikan, ingon Jesse nga, akong, ang imong sulugoon, wag yun mo lakaw. Daar ko din luyo, wag yun ko magbiyahi. Ingon dahin si Eliseo. Wabag ka masayod ngang akong kasing-kasing nikakuyog ni mo. Sa diha nga ni apas ka, ngadto kang kapitan na aman, nga imong gidawat ang salapi, imong gidawat ang bulawan, imong gidawat ang bisti. Wa ba dai kay kahibaw nga akong kasing-kasing nagkuyog nimo? Ingon dayon si GC. Aw ni kuyog gid ay kinahibaw man. Ingon dayon si kapitan as Eliseo nga. Kanang salapi imo na na. Kanang bulawan imo na na. Kanang sinina imo na na. Ningon dayon si GC bako atong butang istorya. Mabitaw ang hinggukod ko kay ako to. E magkamudawat mo nang diapas yun ko. Ingon dahin si Kapitan Naaman ay Eliseo. Imo na ang sinina, imo na ang bisti, imo na ang salapi, imo na ang bulawan. Hasta ang sanla ni Kapitan Naaman, imo na sabto. Pag humagsulti ni manalag na Eliseo, ang sanla ni GC gikan sa naong hangtod tibuok lawas mga kaigsuunan. Og ang record sa Biblia nagkanayon nga si Jesse na himong sanlahon sa tibuok niyang kinabuhi hangtod sing kamatayon. So kining mga sanlahon karon mga kaliwatan ni Jesse mga kaigsuunan. Tingali dita sanlahon by physically mga kaigsuunan leprosy. But ang lawo ang pagtuo, giliprosay mga kaigsuonan. Okay, muna'y pito, di ba, atong gisgutan. Ang balaang kasulatan, nagisgot ang pinadayag og pito ka mga espiritu sa Dios. Nganong nagisgot magpito ka espiritu sa Dios? Og naapoy mga mata, mga kaigsuonan. Kanang espiritu nga pito, ang pasabot ni Ana nga sa iya bang kunbaga dili ka katago kay makatago ka sa usa ka kwarto sa balay pero naapoy CCTV dito sa pikas so walay anggulo sa baong dapit nga makatago ka tungod kay nalukop og CCTV so kanang pito mga kaigsuonan ka espiritu sa Dios mao nang giingon diha sa Hebrewanon 4:13 nga sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago. Hinunuha ang tanang butang binuksan og dayag sa iyang mga mata kang kinsa magahatag kitag husay. Unsa dibot ipasabutan ang pito ka mga espiritu sa Dios? Nagrepresentar na sa kinaipito ka mga kinaiya sa atong Ginoo mga kaigsunan nga dili gid ta makatago. Sunod. Standby. Kadiot lang. Broadcasting the Advent Hope in Christ. This is DXIM FM 93.5, your hope radio. Oras makaigsunan sa Hope Radio Philippines Butuan. Alas 6:35. Bible study on the air. Salamat sa itong mga viewers sa Facebook. Sister Sally Ibuenga, salamat sa pagpaminaw. Egsoon na ito, Moski 5. Happy Sabbath. Matod pa na watching from Japan. Ay, salamat ninyo na makigsunan diya sa Japan, labi na sa pamilyang Sojima, sila ni Brother Loloy, Sister Mayet, ya sa Japan, malipayon nga pagpaminaw ninyong tanan. Nadere makigsunan si Brother Mark Harb, salamat sa pagpaminaw. Naadini uban pa nato nga mga kapaglaom
nga nagsubaybay si Sister Susan Rodrigo. Salamat ninyo mga kaigsuonan, Sister Banji Ramada from Hong Kong, Sister Arribalo, salamat sa pagpaminaw. Sister Marta Hura, uban pa nato nga mga kapaglaom nga naminaw karon sa mga programa sa Hope Radio Philippines Butuan. No, salamat kaayo mga kapaglaom, Brother George Nis, si Brother Jonathan Porio, naminaw po karon. Salamat ninyo tanan mga kapaglaom. Okay? Sister Kanangkati de Leon, uban pa na to, Sister Hilda Alamo. Sorry kayo ng uban, wala na to makita kay medyo naghang maning ato ang kwan unit mga kaigsunan. No? Pero salamat nga nagpadayon mo karon sa pagpaminaw. Sister Faye Latsa. Salamat Sister Faye na minaw karon gikan sa kanang Damulog, Bukidnon. Salamat Sister Faye, kauban sa sakop sa tibuok ni mong panimalay, Sister Ling Britana. No, salamat. Father Lawrence Berador, salamat sa kanang pagpaminaw ninyo tanan. Uban pa na to, no, nga mga kaigsuonan nga wa na nato makita, wa na to mabasa. Karon Sister Chelo, no, salamat ikan sa kanang Europe na minaw siya karon sa atong pagpanag-uban. Mauni ang sa Biblia, naapoy pito ka mga hampak. Nga nung wala man mga kaigsuunan, iwalo. But sa di pa na to, hisgutan ang pito ka mga hampak nga gisgutan sa pinadayag. Sa diha nga ang Israel, walay igo mga kaigsuunan nga puwersa sa pagguba, pagpakigbatok sa puwersa sa Jericho. Ang Diyos nigingon kanila, wala mo'y buhaton lain. Ayaw lang gud mog saba. Ayaw lang mo pagdalag armas. Ang buhaton ninyo, tuyok lang mo sa Jericho og makapito. Kapito ra gyud. Kapito. Pagkahuman gyud sa ikapito, nahugno ang Jericho. So naay mga kahulugan sa 7 mga kaigsuonan. O niya, nagingon ang Biblia, Ginoo, kapila ba nako pasayloa ang akong igsuon nga makasala ka nako? Kapito ba? Di ba naghisgot og kapito? Unsay giingon sa Ginoo? Kapitoan, kapito. Mga kaigsunan sa ito pa, muhulog og 490 gikan sa kapitoan. Kapito mo sa ang pito mga kaigsunan or 7 na ay mga kahulugan gayod ni ini diha sa Biblia. Naghisgot pod nga ang daotang espiritu magagula na sa tao. Musuroy latas sa mamala, magkuhag pito ka mga espiritu nga labing daotan kay kaniya. Sa ito pa, kuya po daining, tao nga mubakslide kay pito po kayawa ang mupuli ng mangtas na yung kayo, di na mada magkaigsuunan o bisitas district pastor, basta kanang bisitahan nagyawa. Muna'y delikado, bisitaan ganitag mga evangelist, atong mga kaigsuunang backslider, bisitag evangelist, bisitaan og pastor, dili ragyod tagdon, kay busy kaayo, kay nadato na, nahayahay na, muragwa na'y pakialam sa pagsimba sa pulong sa Dios.
But nagingon ang Biblia, bisitahan og pito ka mga yawa. Nga mupuyo, musulod, og ang ulahing kahimtang sa maong tao, mulabi pa kangilad kaysa sinugdan. Unang delikado magigsunan kung dili ang Espiritu sa Ginoo may mupuyo sa tao, ang Espiritu sa yawa, ang yawa maniguro. Ang unang yawa nga, manang mo kuan gid tagpuwersa munang pituta ka demonyo dinhi para dinhi nata mag small group diri nata mag hiusa inin tawana para matod pa sa sinultihan sa kalibutan mumangtas gyud nga klase sa tao. So daghay mga 7 sa Bible mga kapaglaom mo nang naapag yun, pito kahampak. Nga nung waman mawalo, kay ang pito kahampak, perfect mga kaigsunan, kastigo nga ingon ang pinadayag, this is ice. Og ang unang manulunda milakaw, og iyang giyabo sa yuta, ang pito kapanaksan sa kapungot sa Dios. Sa to pa, ang kapungot sa Ginoo, pitupod kapanaksan. Nga nung ipituman mga kaigsunan? Kinsa may target sa pito kahampak ang mga tao nga naglapas sa ikapito kaadlaw. Munang bantayan na to, nga nung gilapas ang pito kaadlaw, kay wa mutuo nga kini balaod sa Dios. Nahibalo na ta mga kaigsunan. Nga nung pituman kahampak tungod kay ang mga tao nga naglapas sa balaod sa Dios hangtod pagsira sa kaluwasan gisudlan og pito ka mga demonyo. So manay mga kahulugan mga kapaglaom. Og nagingon ang Biblia og mikanaog ang unang manulunda og iyang giyabo sa yuta ang pito ka unang hampak og day mangilad og mangutngot nga mga kabahong nga mitakboy sa mga tao nga nanagdala sa marka sa mapintas nga mananap og nagdawat nagsimba sa larawan ni ini. Wa pa nato mesguti tuod ang image of the beast. At ang ilang na ninyo kay ligsan ra nato mesgutan tara na basta kay nganong pito kahampak kay ang target sa pito kahampak mga tao nga nagalapas ay kapito kaadlaw. Munang bantayan na nato mga kaigsunan. Munang sa di pa bitaw mo ay tabo ang pito kahampak, maniguro ta og biya sa balaod nga dili iya sa Dios sundo nato ang Ginoo. Kay kun imong tanawon ang pinadayag, this is ice, ang tag-iya sa maong nga mga hampak ang Dios. So kahibalo ang Ginoo kung kinsay iyang target. Dili ang pito ka hampak para sa mga katawhan sa Dios. Ang pito ka mga hampak para sa mga tao nga naglapas. So mao ni mga kaigsuonan ang pito, daghan pa yung mga pito sa Biblia nga angay natong masairan pero kana lang usa pinalangga ko nga igsuon. Naapagyoy 7 churches. Wan nga nung wa man mawalo sa pinadayag 1 o pinadayag 2. Diha sa maong libro, pinadayag 3. Gisgutan ang 7 churches sa Asia Minor. O kining pito ka mga churches, ang iyang kining mga karakter nagkalain-lain. Asa naman ta sa atong kadlawan karon mga kaigsuonan nga church ni anata sa Laodicean Church sa pinadayag 3. Wa na ra bagyoy mosunod nga ikawalo ka iglesia. Unsa man ang Laodicean Church? Ang Laodicea mga kaigsuonan nga lugar. Ang iyahang tubig didto naa siya'y lukewarm. Bugnaw-bugnaw, init-init ang iyang tubig. Okay, na ay disyerto giagihan. Sa'y mulutaw ang ilang giagihan sa tubig.
mo ng pag-abot dito sa ubos, mga kaigsunan, bugnaw-bugnaw, init-init na, tungod kay layo ang gigikanan. Pero, ang Ginoo, nagsulti nga, dili siya ganahan sa bugnaw-bugnaw o init-init, bisag kitagod nga tao, o mga pita, ganahan magitag mga pinga, kanang inig higop na to, mga kaigsuunan, ambot kita, bisag gatas ang atong giinom, ang atong ilitok mga pi. Di wadi man tamo adto nga, mailo ang imo, maingon nga, mga pisa ko, human nagpangapi, o, unsa imong gigamit nga kape, gatas. Unsa may imo, gigamit nga kape, mailo. Mauna, mga kaigsuunan, mauna magani atong tremba nga mga kaigsuunan. So, mauni ang mamainit, di ba? Kanang mamainit ta, bisan bata, ganahan magita inig, higop na to, bisan og sabaw, ganahan kita nga inig simhot, inig higop na to sa kanang sabaw o namainit ta o gatas, kapi baka karon, ganahan magita nga inig, dapat basa kanang tubig sa ato ang wait murag makalukso ta nga daang luha. Diba mo na itong ganahan? Kay kon ato nang mainom, naagyoy kanang puwersa nga pag-abot sa kuto-kuto nato, ang kainit mo epekto. Pero mo inom gani ka og bugnaw-bugnaw init-init, pagtilaw ni mo pag-abot sa kuto-kuto, hilabihang luura, mga kaigsunan. Mao nga, nagsulti ang Biblia sa pito ka mga iglesia, unang iglesia, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom. Mauni siya ang kining pito ka iglesia, iya ni sa Ginoo, mga kaigsunan. Lahi-lahi nga mga tuig, lahi po doong karakter ang mga amount church, but ang pinaka-worst din he, sa ikapito ka iglesia, nga diin maukini ang iglesia sa katapusang mga adlaw. Wa ko kakita karon og relihiyon nga nag aw ambot na abakay nagparehistro sa Securities and Exchange Commission nga ngihang i-church nga nanag Church of Laodicea. Murag na apagani siguro Church of Satan kay Church of Laodicea. Ang uban iglesia sa Bato, iglesia sa Efeso, pero ang iglesia sa Laodicea wala mga kaigsunan. But baunin siya ang karakter sa katauhan sa Dios nga naghulat og kining Laodicean Church, mauni ang gisgutan diha sa pinadaya Mateo 25, mga kaigsuunan, nga mga nagpaabot. Diba? Duhaman ka klase ang nagpaabot. Ang isa butan, ang isa buang-buang. Nga nung waman magingon ang Biblia, ang lima kanila butan, ang lima kanila buang. Wala man. Nga nung buang-buang man, kaya ang taong buang-buang, mga kaigsunan, mutunong usahay dili. Pero katong buang yun, mas daghan ang di mutunong kaysa husto. Kay grabe naman yun, wala naman ito'y normal nga pamuot. Mauni, unsa may karakter sa buang-buang, naa sila'y lana, naa sila'y lamparahan, pero sa diha nga niabot na ang pamanhunon, nag-ingon sila, ang among lana o ang among kanang suga nagakapalong. Unsa di ay ang karakter, unsa di ay ang pagtuo sa mga buang-buang, nag-aup-aup ang pagtuo, mga kaigsunan. Unsa may nakapa-aup-aup, tungod ani nga atong mga kahimanan karon sa social media, unsa ni nga makapapalong sa atong pagkakahayag, mga kaigsunan. Na mao ni ang niilog sa atong pagkirelasyon sa Ginoo, sa atong mga debosyon para sa Ginoo, sa atong pag-meditate, mga kaigsunan, giilogan ta.
Ay, mga tao, sugot lang di na matug. Tungod sa YouTube, Facebook, uban pa mga kaigsunan. Pero babasahon ni mog Biblia, di na makatunong sa litra. Di na gin mo tunong. Naunsa ka naman diha? Ay, nakatug man na ko. Di, gid mo, ingon nga, mad, sister, brother, pastor, wa ko'y tulog gabi eh. Nga nung natbilar man kaigsoon, naunsa ba pastor na hinay ka manakugbasa ang lima man ka chapter, pero tinakong bilara. Wagyo ko sukad makadungog anak nga nagbilar mga kaigsoonan og basag Biblia o Espiritu sa tagna. Kung naaman gani, murag sulagma ragin ni kaayo mga kaigsoonan. Maunang gingon sa Ginoo ang ilang lima kanila mga buang-buang pero pariha sila mga kaigsoonan nagpabhulat sa pamanhunun. December gihapon sa Laodicean Church, nagpaabot sila mga kaigsoonan sa pagbalik sa Ginoo. Pero unsa may giingon sa Biblia, ang kinabuhi, bugnaw-bugnaw, init-init. Unsa giingon sa Ginoo, kung mabugnaw pa lang unta ka, mas may panagbugnaw ka na lang. Og nag-init ka, mas maayo og init ka. Pero kay bugnaw-bugnaw, init-init man ka, ingon ang Ginoo, isukat tagyo ka. Buti pa sa bot, ang atong kinabuhi, ang atong mga kinaiya, kung magsigi ta og simba kada Sabado, matinudanon ta sa pagsimba. Ba't sa laing bahin, mga kaigsuunan, mosaid bita pag inom sa ilimnon makahubog, or mosaid bita pag sugal, o sahay mosaid bit og pangabit, moingon ang Ginoo, giluod ko sa imong kinabuhi, Brad. Sister, giluod ko, ana. May kamukanta og Happy Sabbath. May kamukanta og Tibuok Adlaw. Daigon o Diyos namo. Pero pagkahapon, wa naman ka, giluod ko, anang imong kinabuhi. May naingon, pero ang Ginoo naingon, apa nasayod ko sa imong mga nabuhat. So, di, tagkaikyas. Unsingon sa Ginoo. Nasayod ko sa imong nabuhat. Nagtuo ka nga naa kay bisti. Kay nabautismuhan ka na, ingon ng Ginoo, bautismado na ka, murag okay na ni. Naan na memorya na nako ang 28 katima. Nag-vegetarian na gani ko. Ingon Ginoo, eksoon, imong pag-vegetarian, ang imong pagsimba, dili na makapuli sa imong pagkahubo. Unsay gingon sa Ginoo, magpalit ka og bistigikan sa ako. Buti pasabot. Nga mahimo di ay ang atong kinabuhi og Christ-like karakter. Mahimo tang sama kang Ginoong Hesus, mga kaigsoonan. Maunga, mag-alaga tas Ginoo, 20 na katuig, 50 na katuig. Pero di gihapon ikasinabot sa mga kaubanan sa simbahan, may Ginoo. Iksoon, giluod ko anong kinabuhi ah. Bugnaw-bugnaw, init-init. Unya, mangwinta ta sa church. Ah, dili pa ko. Kining simbahan na, wala na ni hugno na ni. Pero ako may dako gastuan eh. Unang nagbarog na ingong ng Ginoo. Iksoon, di ko ganahan maminaw ana. Maunga ang tanan, wala gilain paghimaya sa Ginoo. Muna kung imong basahon ang Laodicean Church, ingon ragid ang Ginoo, bulawan, dire pagpalit sa ako. Biste, aron nga ikaw mawala ang imong pagkahubo, ari sa ako. Di kay maniguro ka og mingon, ah, mas may siguro ni mo, upsyot ko karon, muhawa ko sa organization, kay parang ma-perfect ko. Ingon Ginoo, hinsamot ka na hinuon. Mag-vegetarian na lang ko Ginoo para ma-perfect ko. Ingon Ginoo nga, vegetarian lagi imong kinabuhi, wa mausab. Dire, ingon sa Ginoo, dire sa ako. Mao nang ingon na Ginoo, magtuon ka mo, gikan ka na ko. Pila na takatuig sa atong pagpanglagad. Pero panahon sa communion service, dili pa mga pil. Nga naman, hindi pagkabasailo, ingon Ginoo, iksoon. Buta pagyog ka, di ay. Ingon ang Ginoo, dire, pagpalit og tambal para sa imong mata, aron makakita ka. Nga kanang imong pagkamapaytason, kanang imong kinabuhi,
hangtod nga di ni mahidhiran ining tambala gikan sa ako, di ginimo makita ang imong pagkaikaw. So ang tanan kun atong basahon wa gid ay ato. Iya ragyod sa tanan. Mabitaw nga kun ang matarong to ang naglangit. Ang isinggit ragyod. Dalaygon ang Dios. Wa gid ta ikapanghambog dito tanan sa langit. Kung nagtuman man tas balaod tungod kay nahigugmatas Ginoo kabubuton na sa Ginoo. Kung nagasimba man ta man kaigsunan alang na sa Ginoo dili na alang sa atong mga kaugalingon. So karong gabi mga kapaglaom, ako panghinaot no wa ko nagtubag sa uban pang mga text question. Aron masabta na to nga part kini sa atong pagdaig, pagsimba sa atong buhi nga Dios. Sa dili pa mo balik ang Ginoo. Gustos Ginoo nga ang atong kinabuhi dili mahisama sa pastor, dili mahisama sa tigulang sa iglesia nga may kapakyasan sa mga evangelist. Ang gustos Ginoo ang atong mga kinabuhi mahisama kang Ginoong Hesus ug wala nay lain. Mao pud nay akong gihandom. Mao ba pud imong gihandom pinlangga kong igsuon labi na kamo nga mga kandidato sa bautismo, mabautismuhan na kamo og mga adlawa. Wagi lain atong tutukan si Ginoong Hesus pinaagi sa atong pagtuon kanunay sa iyang mga pulong. Okay, dagan salamat nyo tanan mga higala, mga kapaglaom, sa inyong kanunay gayod nga pagsunod sa mga programa dinhi sa Hope Radio Philippines Butuan. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa niini sa tanan mga donor sponsor sa radio, atong mga administrators, mga directors nato, salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta. Uban gyapon sa kuang partner sa transmitter si Kapaglaom Jack Ingalan sa Pikas Lawak Kapaglaom Jay Lidres Kapaglaom Kim Villas o Kapaglaom Joe Asuliba. Kining inyong igsuon sa kanunay Kapaglaom Dante Villas, ang atong pagpanag-uuban ato ning si Radans Pagampo. Ginoo, salamat sa imong pulong. Tuguting ang gahobs bilang espiritu, magagiya ka na mo o ang kinabuhi, ang kinaiya ni Ginoong Isus, mahulma sa among kinabuhi adlaw-adlaw. Aron kami Ginoo, maandam sa adlaw sa paghukom. Tibok namong panimalay. Walay malaglag kaming tanan. Makapuyo diha sa imong gingharian nga walay katapusan. Salamat sa proteksyon nining tibok gabi. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
This is 93.5 Hope Radio Philippines. Butuan.